Unja mo din gamang shop guys na kuan na apta na gazud dako din si Ja. Na guys, wa para tabing-tabing para man si Ja kay wa pa kaadyo na ka ipos Mario pang budget. Ja, salamat day ko kang Mario. Salamat day handa ni sa kuan sa kalan nga ilang gi-sponsor na mo kay aron na kuno pud mi madanggan nato sa Valencia. Hi guys, dede ko dari sa likod sa amang kamalig. Ang ili agamang kuan dari jota, grabe nang labunga. Unja kita mo ko sa bayabas dari ang tinasok ni des ni agi diri pa ko naghanag udlot na. So manguha ko guys kay mo panagsamara man hingitan mo sa anggams, ang kadaghag udlot na. Mazo ni nung udlotan si Jakay arong modaghan paglang sanga. So manig likod, grabing labunga na. Ino ko na di ba na kanda ni na mo jo. Sa saging guys, ang naghanag bunga to o palampasan lagi na nasang manghod puhunog kuan. Kadong padong mo November kay grabe red ang labunga. Kay di lagi pud mati Mang Mario. So grabe biyabas guys na naghanag udlot. Haning kwaon kay haning dadon sa Valencia. Ay tagsarap mo makitag udlot sa bayabas ato. Kanaan man ni guys, kaning udlot sa bayabas tambaw man ni. So labi naganggam karon nga sige sapot. Aw manani hang sapos-sapon. Bahal lagi po na mga dag, mga yelo, basta kay mawagngat-ngat. So, dagan mag-udlot dari bayabas, aha nang dadan na iso sa bag. Kay, andiya karon day guys, among patanaw na to sa among kuan, among shop nga buyag, dako na. Naapta na dyan tanan guys, pero kuwang pagyapugsin. So, nisaka ko dari sa kamalig, basta kay muli ko, mga rezo ko dari, tanda ko dari kay. Mingan po dari ating panayanan sa una. Ja, kada uli na day, masakad ko dari sa taas kay tanaw guys. Guba na magani among kamalig, pero dugay-dugay pud na napoy na gubhak na bengbeng, kay nang pitaw. So guys, naog na day ko dari sa ubos. So mao na ni guys, apta na pero kita magtabingan pa yung taon po ni og kanang nay senta ni kay wa pa lagi kompleto og materialis. So at least guys, di na matuag uwan, arang man sining makaada ay buyag. Tindahan lagi kong nidinhi guys na o gidakan ni guys kay kani shop man ni nay si ay diha sud ja guys mo gidakan na sa guys kay kaning tengah danis ko pakita daw ha kaning tengah dani tindahan ko ni guys kay nako ni butang danig baligja ag motor mag franchise bitaw sa baon sang brand nga motor manang nga gidako ni kaning dinis tengah dapit kay kani danis likod ni Mario mama nagkwarto. Anja dapat gibutang-butang itong pagahang makina usa. Pero gusto ka makina guys sa pastaas. Kay kanis Mario na mo patahi. Mutahi man pud. O na nga kuan ka nang nay makina dani. So kani gilakaw-lakaw ang Mario. Mo ni tindahan displayan ko ng motor anja. Baligjaan pud din sa mga pisas mga kuan spare sa motor. Mo na guys nga dako jud ni jang shop nga gibuhat. Diya guys, ada motor dani nga nasa motor dani baligja guys si kanhan. Jara nang gipalit nga inja ijang giadjo. Sana adjo na. Diya na pang ibaligja mga na yung motor dani gibutang. Diya guys, nagtesting dami daras dengagan kay tagaan ni ko mi jaga sa kakaran natos Valencia. Kaya niya ba dengagan to mga tao dito mga stay-in. Dagi testingan guys ug unsaon pag tagos sa kuan sa sayos oil guys. Deng isara. Magbubog taklob, nagmuagas na dito, isara na. Basta mga duha ka, ayaw nagibubog. Taklob man lang imong gamiton, i-direct namin mo dito. Dili na diha? Kung duha ra ka taklob, pero gusto po nimo punon ni dano sa kalitro, imong estimaton nga ang masulod niya sa duha ka taklob. Ugaghan di na mundag siga. Mo apaw na po maglagsig. Kana siya tanawa. Kaya namin din ang ekstra na ito gamay gas. Hindi kuha ka ito, no? Baga.
Tagay ko no. Ay, na yan. So mo ni guys, ag ijang kuan, ija ko nung sponsor na mo ihatag. Salamat mo danihan. Unja, maginahinay na po. Diyan, nagusap-usap day ko katong udlo sa bayabas itong ikuha ganina. Ay guys, muli may guys. Okay. Ka guys, kato di amang hiro, iba ni nain mga niingon nga kuan kanang di ko na maadyo nga giruhuktan si Bartleby. So si Bartleby karon among hangda sa Valencia kay di naman pud si Mario lagi makaatiman ni ja kay busy man ja daga na lagi kon kay bawa ka mga mohitag iro kinang nasid nang naay makatiman. Luoy pus Mario guys, so kanang mag-atiman pang Bartleby kay kanang iro si kasuhog ay atiman nang gadto ja. Mag-atiman pa si ja ni Marjorie. Ja mag-atiman pa si iro kay bawa ni iro nga kami nagdi ni mga train bisag asa na mangi asa na malibang, so samot og kadaghan og ati mananon si Mario mao nga ang suggestion na nga salaman ning kuan si Bartleby dito sa Valencia kay kanang total dito naman ko dagang iro makuan sa masikaso po dito aron makatilaw pud taon sa kalayaan mo na nga sa siyang gida sa Valencia. Moments later. Welcome na sa Valencia si Bartel. Sa problema kay pagkaan sa mga iro maisman, katong yelo nga mais, kaya nang naghanap pa mig bagas mais. So wasa ning kaon. Di oras ang tudluan sa gaag mais kay diapan sa gipakaon. Asa ni sang kuan wa panhabuhi unsa ra kay basig bugnoon ana daran sa nasang ang upat ka mga iro. Labi. Ang hinay-hinay si Jagkwan guys, padus dagat, kaya rin nga pareha daris, mayroon na mga kusog mang langoy. Mana doon ni karugasan as langgi kon daris dagat, dakira bagbawid. Kaya rin maanag si Jang parahan nila ba nga mga lamig, balibuhay mga kuto, kay sige lang langoy. So karon maras Jag ma-stress pa siguro sa daan ni. Kay wa man makuha so wala na hagligo guys kay dagan sa puto ka na bitang nay nakuto lagi para mawa kaning mga iro dani bay mga puto kay kada adlaw mga glangon.
Kanay si Kibol guys, ahning na dun sa Alicia. Ipuli dato kay kanas katos Kibol kay arang kusugam kamusig. Hindi anak upat dari guys. Yan na po si Maxine. Buyang kani sila ana dan ni mga iro na madaan dari ligo dagat kanira si Bakubo may ignorante pa ni Dani. So kadada na mga amo kung maligo gani ni amo ni dadon kay arang maanak sila. Anang isa ka kay basig may stress na. Wa pa ni nabuhi guys. Asang gyutan guys kay injag kuan budagan na ba ni siya. So mga undang hapon o ugma ba mga makawandi sa dari ahay pa na siya abuhian guys. Unja dana day agkuan kalan salamat dayhan daning kalan. On guys kanang mo na ning gidengagan. Okay ra man day si Jan arong kuan kanang di siya di pud gas gasol. So among gigamit guys kanang use oil kanang mantika agad nga kanang bikan sa giprituhan. Pwede na sa kusugra na musika. Unja si Bartel kaya naman gibuhian. Hinlo naman siya. Ang isoy pa sa kwarto kay na may aircon sa garbog-lobog na styles. Nice agad ang kinabuhi to. So na silang sigdaanan. Ja guys, hara nang gipasaway sa dari hapon ning pagwason kay di pwede ugari sa dari sa kwarto kay na sigari mangihi dari to ning suksok na sila. Hanang ipagawas kay imong ganahan og na iro ato sa kwarto kay dahil kaning iro ato uban sa igdaanan. Ako ganahan na iro guys pero di ko ganahan magdugdog taras uban nga iro ilang idugdog. So ano na sa dari guys ja kalis Ginoo na nadawat na sa mga kauban ting dari wa na sa Ginoo. Sa gabi dari na sa sige suroy malaya na sa dari na bara dito sa kamalig nga hinuktan. Kay di lagi pwede dito kay bawal lagi iro. Welcome. So hayahay na siya guys isang sitwasyon di na parehas dito sa kuan sa Alicia nga nakahukot si Jadari kuan na siya malaya na nga di mapod sa labdan sa mga uban nga iro nga askal kay sa dilam sa maguna-una kay siya may isog siya may man dito kadyo siya may mang banghag daning uban nga mga iro. Diya guys, pwede nang hatag na magprutas diya. Gagmay kadyo nga apple. Salamat kadyo. Ikan ka manguyab ni MM. Salamat na napadali sa panguyab ni Diya. Ikan si Ernisa. Kuan ni Snow White. Ha? Hilo. Ha? Manggalagi dai. Ina ba? Sana all pinangga sa Cebu. Salamat day kang Ate Nana. Tulog to Alia. Tira ba day ni Ate Nana happy birthday na. Zaga sa pay nang birthday mo pay nang hatag og kuan. Nja si MM pinangga kaso dagi para sa jaw kon sa karton kay ning abot magilang truck guys nga mag-deliver sa BQ. So gibarad as imi og kuan. Baon sa isuda nang gipangunin dyan ito Alia. Mga to Alia tulog ka buo. Bukara. Alia lagi. Padang na. Nya. Sama ni. Mga chinilas. Mga chinilas. Ang siro pa uli yung nanay. Padang na magdanan. Para init oh. Video. Impor ni tukol biil.
tambal. Ano sabi sa ni? Ano sabi ni? Nanggaang nanas imin way. Flashlight? Gimana di mandar? Shampoo. Kini. Kini aja tuh. Pwede sa mag-ingat sa kwarto. Wala pa, unboxing mo. Mana? Ginay mo. Kuani. Ha? Mangga? Di. Ngoyong. Okay, ngoyong. Sa dalam niya ngoyong. Daghan. Selamat na. Selamat. Konsumo. May konsumo, may tubig, may flashlight, may baso, dito tambal. Mana? Ginay mo. Kuani. Day, dabos ka na ng ilam, day. Nguyong siguro na. Mangga? Di. Binangga, masakang nana, day. Salamat na. Ngoyong. Okay, ngoyong. Sa dalam niya ngoyong. Daghan. Selamat na. Selamat. May konsumo. May konsumo, may tubig, may flashlight, may baso, dito tambal. A few moments later. Hi guys, majong hapon, majong gabi. Dahil may bisita from Korea, bitaw. Dapitas kanang Rosalie Mayura guys, nihapit dari ari sa higda ron kay ugma klasihan man. So dari na magipahapit kay mingan pa sa imi dahil niya kay migo man na sila kaadyo. So mga hapon nita. Unja, salamat din ninyong tanan guys sa way sa akong pagsuporta sa mga vlog. Unja. Arning gi suksok ni ijang video kay gigur ako naka-vlog dani naka-clip gamay nila nga ni abot sila dari sa mga kaabanda, mga malipayon sila
Diyan, mano to ang vlog. Bye-bye, guys. Guwapa, Miss Alicia. Ang trip ng adoy.